Nindot siya nga no. Isip isa ka Kristohanon kuan kining kinahanglan nagi application sa to ang kinabuhi. Amen ba? No kaysa atong pagkinabuhi no. Daghan yung mga pagsulay, mga trials sa to ang kinabuhi nga maabot nung wala na to damha pero glory to God niya kaning ato agyapon siyang malagpasan. Amen ba? Nang tungod sa iyang kamaayo. Nagyan diri sa 6 no. Busa mapaubsanon kamo sa inyong kaugalingon sa ilalom sa gamhanan nga kamot sa Dios aron kamo ikatuboy niya sa igo gayud nga panahon. Amen ba? Nindot no kining sa si Kristohanon naayod ang kining pag mapaubsanon no kay si Lord nagpaubos man siya no bisag taas siya hari sa tanang hari pero nagpaubos siya sa iyang kaugalingon no ninaog siya sa yuta aron kita iyang maabot. Amen ba? No dapat ato ang i-imitate si Lord no as followers sa Ginoo dapat sundon gyud nato ang iyang pulong. Amen ba? No dili ta magpahitas-on no kay wala joy kining kuan walay maayong idulot no sa atong kinabuhi ang mubalos ta og unsay gituboy sa ato sa ubang tao dapat be humble lang yun always no as Christian. Amen. Muna nga diri sa 7 no okay. Nga itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kagool kay siya magabantay kaninyo. Amen. Si Lord lagi no wala di lain natong pagaduulan no pagatugyanan sa atong mga problema ato ang mga hinanakit. Amen. Way laing makatabang sa ato akong dili ang pulong na gyud sa atong Buhi Dios no ug kanang atong idol ba siya nga sincerely gyud sa atong kasing-kasing nga kaning tinud-anay gyud nga pagpangayo sa iya nga kining sa imong pagkinabuhi no hatagan gyud ka niya kaning mga kalinaw no na may mga mudangat nga kuan kanang mga kagool no apan glory to God kay dako gyud iyang gugma no moy nagpatigbabaw sa atong matag kinabuhi. Amen. Diri sa 8 no magbuutan kamo og matagtukaw ay managtukaw kamo no? Ang inyong kaaway ang yawa ingon sa usa sa usa ka nagagulog nga leon no nagalibot-libot sa pangita sa pagpangita og